ito ta sa part 2. No, part 2 ta sa pagdato. Yun sa kana nila no, nga nadato sila. Asa man tos dundon ro na? Tama to man dundon. Ay kol. May gana ka kol. Kaba ka kol. Nana ko'y ready nga kwarta pampuhunan sa negosyo. May na lang kung magnegosyo ko, niya mudako ako negosyo, niya mudaghan ako mga branch, o niya may lado na ako ang company. Ano, makapalit na ko gagalingon akong sakyanan, no? Makapalit ko ako ang galing yuta, tukuran ako kagong balay, niya kung na ako'y mga ganahan tagaan, matagaan ako, di ba? So mo na imong idea sa pagdato, negosyo. Kita sa tong pagkaliwat, no, ang imuhang lolo engineer, imuhang usa ka lolo, no, doktor, nang usa pa gini mo ka lolo abogado, mga professionals ta. Gani tanawa ko eskwela ko tarong, no, pag graduate na ako nangita kog nindot na trabaho nya aron nindot ang sweldo. So nindot ang kahimtang, no? Stable ang sweldo. So ayon na paguna-huna ana. Ingani na lay buhata. Eskwela, nitag trabaho, kunya nindot na imong trabaho saka sa ranggo, nindot imong sweldo, nindot imong kinabuhi. Bitaw no. Eskwela na ko kol. Enroll na ko college. Salamat kay sa idea ko la, salamat kay sa imuhang tambag. Nya, ari sa ko kol. Ayo-ayo din ako la. Salamat sa tambag kol. Ay, nya don, nadi ko'y tuyo nimo. Wal mas sa tagwarta din na be. Kanang imuhang ipuhunan, ako lang sa nakalman. Kuan mo gud layo pa kay sweldo ba. Kunya, wala na ko'y kwarta din Kunya, gipanginglan ako sa nang akong giutangan. Kuan man kana lang, ako lang may uli inig sweldo. Mao ba kol? Sige, adto lang niya ako sa mua para sa imuhang hulam. Onya, o sa imo ikasulti. Sakto. Kung dili ka agree, i-comment sa ubos.